Operasyon sa mga poultry farm sa Alubihid, Misamis Oriental gipaundang sa DENR EMB-10 tungod sa pagdagsa sa mga langaw sa lugar. Ani ang report ni James Paulo Yap. Sa omnibus order nga gipagula sa Department of Environment and Natural Resources Office, Environmental Management Bureau Region 10, gimando niini ang cease and desist operation sa tanang poultry farms nga anaa sa lungsod sa Alubihid, Misamis Oriental. Kini gumikan sa mga reklamo sa mga residente sa palibot nga pagdagsa sa mga langaw. Sa sulod lang sa 2024, upat ka complaint nga similar complaint nga to ang na-receive no pinirmahan sa to mga kaigsunan diyan dapita. So karon na usab sa 2025 ana usab nga complaint. So this is a recurring complaint nga wa by sustainable nga sulbang. Sa kasamtangan anaa sa 17 ka mga poultry farms ang giisyuhan sa maong cease and desist order. Lakip sab ang ilang environmental compliance certificate ang gisuspenso sa DENR. Pagpasabot ni Director Digamo nga dili sila supak sa maong negosyo apan ang ayan sab nga iplastar ang ilang biosecurity measures aron dili kini makaperwisyo sa ubang tao. Naghatag sila ng employment but that is not enough reason no na we will just allow them to do it the way they are doing it now. They should improve it. Ang lakang sa DENR EMB-10 giuyunan sab sa mga residente sa barangay Sampatulog diin nahimutang ang pinakadagang poultry farm sa lungsod. Ang 60 anyos nga si Nanay Gina bahin ang iyang reaksyon. Tungod sa poultry lang sab kuno nagsalig ang uban sa iyang mga silingan. Napamabagya po yung mga silingan nga nagtrabaho diya. Kailangan bigyan po nila ang mga trabaho nila. Oo, andituan. Pero kung pagbuot kit sa kuan, sa atong gobyerno na di naman may anak po makapugong. Sumala sa DENR nga ilang ipatawag pagbalik ang mga poultry operators karong adlong Biyernes ug andam sab silang paminawon ang suhestyon sa mga operator aron makabalik sa ilang mga negosyo. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.